Gipalanog sa mga progresibong pundok dinhi sa Sugbo ang ilang pagsaway sa duha ka tuig nga paglingkod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa katungdanan. Kini subay siyang State of the Nation address karong adlaw Hulyo 22. Sa habig sa maong mga grupo usa ka people's zona ang ilang gipasiugdahan. Gilusad ang rally sa laing-laing mga lugar sa dakbayan sa Sugbo. Dunay mga nimarcha gikan sa Fuente Osmeña Rotonda, Plaza Independencia, paingon sa makaysaysayanon nga Dancolon. Nagkanayon ang spokesperson sa Kilusan para sa Pambansang Demokrasya, Emeline Aliviano, nga tinguha nila sa pag-apil sa maong rally, mao nga mapadungog ang ilang pagpangayo o kausaban ubos sa termino ni Marcos. Pilipinas, suma sa ilang pagkabuwag ni Sara Duterte, makalaom pa bataw, makasalig pa sa tanan nilang pamulong, nga mismo ang ilaha, nga kaugalingon nga panaad, di man nila mabarugan. Gusto namo nga among the fisher folk, ipatuman jud ang fishery settlement, sa Hanay sa Urban Poor, babag kami sa 4PH program, kay dili kini para sa mga tao, so gusto namo ipaduso public housing, dili ka ng 4PH nga siguradong negosyo, dili gyud serbisyo. Matud ni Aliviano nga hagbong ang gradong nga ilang ihatag sa presidente, 3 out of 10. Tagaan ako siya grado, between 1 to 10, onya G's ang pinaka-perpekto. Gaan ako siya 3 sa pagkangan nga nakagawas si Senator Leila de Lima, onya si Maria Ressa Podsad, na taliwalaan na ang tanaw na mo, nipakyas na siya sa uban pa. So buti pasabot sa human rights, sa economic kanhon, sa kadangatan nato sa ato ang umaabot, o labi na sa iyang pagawaldas. Wag yun may kauyon nga. Misalmot sab sa pagmarcha ang Partido Manggagawa Cebu na mahayagan tigpamakba sa grupo, Dennis Derigue, nga unta paspasan ni Marcos ang pag-aprobar sa legislated across-the-board wage increase o ang pagsaka sa sweldo sa mga empleyado sa pribadong sektor. Imuon niyang priority bill ang legislated 150 pesos wage increase. Para namo, walay saysay ang ibatbat niya nga State of the Nation kung wala siya isulti nga solusyon sa kapobrehon sa mga katawhan karon. Usa sa solusyon sa kapobrehon sa katawhan karon ay pasakaon ng income sa mga tao pinaagi sa wage increase. Mauni ang dapat mag-una sa iyahang isulti karon sa State of the Nation address. Mipadayag sab sa iyang mga panahom si Derigue sa nahibiling tulo pa ka tuig nga nahibilin sa termino ni Marcos. Panawagan sa presidente karon, napa naala siya karon sa katunga sa iyahang termino. No? Ang iyahang tanang mga gipangsulti ng eleksyon, wala pa niya natuman. So, napa siya tulo ka tuig para patuman jud na. No? So, makaingon lang tanga murag ituman niya jud kung ang mga pamalaod mag-certify siya ng mga priority bills na maangat ang kabuhayan sa katawhan. Kini si Eliza May Piñaranda, ala sa My TV, Cebu.